Sa ngalan sa mahayinog sa anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang ginuma na kaninyo, maigsuon maginulsol kita sa ito mga sala, araman damit abag sa ulog na santos ng misa. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imakayo, kaloy kami, luwas sa kami, o Kaluyan da kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ito mga sala, dadoon da kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, himayaw sa managto kanimo kinabuhi sa mga matarong, naluwas kami tungod sa kamatayon o pagabanhaw sa imong anak, kaimot iyang imong mga alagad nga nangamatay aron sila nga mituo sa misteryo sa imong pagabanhaw, makadawat unta sa makalipay sa kabulahan ng walay katapusan. Kini amang ipangayo pinagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban nga nimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, ug gisugid ko kaniya ang akong mga sala, miingon ako. O Ginoo nga gamhanan, ug Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa gikasabutan, ug kansang gahom, walay paglubad, alang ni adtong nahigugma kanimo, ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan, ug sa among pagsupil kanimo, ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta, nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan, ug sa among katigulangan, ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tao sa Huda, ug ang mga mulupyo sa Jerusalem, ug sa tibuok Israel, kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila aboga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan, angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluluyon ug andam sa pagpasaylo, bisan pagmisupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo, pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa ngay sa mong mga sala.
Ayaw hinumdumi, bato ka na mo, ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy, madali unta nga moabot ka na mo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoyaw kami tada, sumalasangay sa mong mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwas sa kami, og pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoyaw kami tada, sumalasangay sa mong mga sala. Paabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila, nga gihukman sa kamatayon. Unya kami, ang imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Diyos no magtutulong, ania kami karon. Binuksan ang kasigtasin sa imong pulong. Lininitigog, imo kami gitawag. Araw lamang mabuhi sa imong mga tao. Araw lamang mabuhi sa imong mga tao. So Lord be with you. And with your spirit. Kinutlugikan na Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Hiniyaw ikaw, O Ginoo. Mingon sa Jesus sa iya mga tinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kong paghukom sa inyong isig katao, o ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, o kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, o ang Dios na pasaylo sa kaninyo. Panghatag kamo sa uban, o ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, o pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mingon sa Jesus sa matinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan.
Kinsa man ang taong way kaluoy kanang wala siya kaila nga siya duna pod siya'y sala. Naunsa naman natong nasod karon? Just today, Senator Risa Hontiveros nisulti, I'm willing to go to the ICC to present the evidence of this extrajudicial killing. After the statement of Risa Hontiveros, the Solicitor General dili siya maadto sa ICC tungod kay nakasabot man siya that the ICC is the last recourse. And what about the Quadcom? Congressman Barbers, di na pod mo adtog ICC. Yan ingon na lang siya. Makita naman as mga tao kay naa naman na online. Mauna siya. Kung doon na kay kitabunan, na kay tao nga expose ang iyang dautan. Ambot dautan ba? Kay di ka ganahan nga ma-expose puga. Asa naman sila padong ron? Nikakak naman tanan. Ang tigulang ilang gisangat nga dos ICC. Nya karon nga ilang gisangat, dili sila ganahan mo represent sa Philippine government. Naunsa na itong panggobyerno? Sama na siya. Kung ang imong buhaton gani buhat nga way apil ang Ginoo, hagba gina pakaulawan jud ka sa Ginoo niana. Manaron ita pakaulawan sa Ginoo atong tan-awon ato mga sala labi na ning panahon sa Kwaresma. Ang atong sala grabe ang magnitude. Muna'y tinuod. Giingon, grace is when we receive something good which we do not deserve. And mercy is when kita giling kawas sa something bad that we deserve. And that's all kanang duha gikan puros sa Ginoo. There is grace, there is mercy. Muna ni panahon sa Kwaresma, panahon magbalaan ta, tutukan nato ato mga sala. Unsay ingon sa nabagbasa karon, ingon dinhi sa in English, shamefaced. Unsa man ang shamefaced? Bisaya tingali na baga mignaong Ginoo. Because of our sinfulness. So tutukan na to ang atong mga sala. Kay kung makatutok na ta sa atong mga sala, kada misa sige ta ingon akong sala, akong sala, akong sala. And why is it that during confession napay mangumpisal og sa sala nga wa na ko mahinumdumay padre? Imo man ang sala nganong di man hinumduman. Muna kun ako na mo ingon og sa wala na ko mahinumdumi, akong ingnon balik og kumpisal hinumdumi unsa nang wala nimo mahinumdumi, because that is imperfect nga pagkumpisal. You have all the time, you have the luxury of time before coming to confession. Muna ayaw nag-ingon nga og sa mga sala nga wa na ko hinumdumi. Okay, kusog ra tang mamantay sa uban, pero sa ato mga sala di ta kabantay. Kay kung namantay patas tong sala, di na gyud kakaingon og sa mga sala nga wa na ko mahinumdumi. Unsa maga amnesia, nag-amnesia, nag-Alzheimer's disease ka, pwede na kakahinumdum sa iyong mga sala.
And besides, kung mga umpisal ka, ayaw sulti tulog ka sala. 20 ka tuig wa kay kumpisa mo, sulti tulog ka sala. We have to remember that even saints commit 7 times. Makasala sila makapito, makaadlaw, kada adlaw. Nganong minimum nila kapito man? Because they are conscious. And any infraction for that matter, kung conscious ka diha sa Ginoo, any infraction for that matter, imo nang ma-recognize. But if you're not conscious that you're in God, before the presence of God, then bisan sala, moingon ka nga, dili man ni sala. Pero tanan nga mga santos, moangkon gid sila, they committed sins minimum of 7 per day. Nain lag lumulumag duol sa pari. Kasi katapusan ng kumbisa last month, Pader. More ko mga sala, Pader. Tuluro gyud ka buok. Kana ting late kag pagsimba, di na sala. Ginagmay ra gud na. Sa din ang late, Pader. Kaklaro ana. Ya ko dili ko aware ni ana. Di padayon lang ka, kada simba late. Kaya naman, there is the prevalence of ignorance in you. And because of this ignorance, you become arrogant. Di ba, may ikaw magbuot ng pari, malate ko, may ganin simba ko, kana siya. But if you are conscious of your journey to holiness, dili ka mo react na magbuot man ang pari. Mayngon kas imong kaugalingon kung ang panawagan ron sa imong kalibutan of this well-loved president, way makalupig sa imong kalibutan kining gihigugmang presidente, tanang nasod ni signify, kung dunay Pinoy mo signify silang gugma. Well-loved president. Muna, kanusap man ita mo angkon sa mga sala. Kana nang magtinga ta, kana nang maglison na tagsulti, inigduol sa pari, inigpahilog tag kapila na mo responde kog confession sa masakiton, igorang muhilak. Engko dili minihinilakay ning atoa, niyari ko aron ka mo kumpisal sa imo mga sala. Ang angman mo disro kog hatag nimo og absolution, I absolve you. Wala man gani sulti. Gani ang doktor investigaron pa man ka. Ngano kang naa sa emergency room. Daghan lain-laing doktor mo duol nimo mangita og mga facts nganong naa ka. Kapoy usay tubag, daghan magpuli-puli pangutana. Pero aron man nila ma-ascertain pinaagi sa imong tubag unsay saktong tambal nga idapat nimo. Ang angman ako natunok og barbed wire. Kung dili ko imbestigaron sa doktor, inigso na ko sa emergency room, hatagan lang ko dayon og combat train, maayo nga ako ang tunok sa barbed wire. Sama na, please be conscious always. Pumita na nga before going to confession, examination of conscience. Kaya nguban kita silang naipari, linya lang po dito. You do the examination of conscience. Tell all your sins to God. Kaya isulti nimo si mga sala nga to sa Ginoo, wa pa lang ka niabot gani sa pari aron mangumpisal, ang Ginoo nag-andam na sa iyong pasaylo nimo. Kinihimo naman ka sa examination of conscience. Nya maulaw na ka.
Muna ang tao nga aware sa mga makasala, dili na manghilabot sa uban. Tanan nga marites, wa nakatutok sa ilang mga sala. Ganahan sila mo sausaw sa sala sa uban. Sala silang silingan, ilang ibandilyo. Kaya nga naman, in psychology, we call it projection. Naisala niya nga gamay, ako ning i-magnify, kay aron kining akong sala matabunan. Nay problema sa 2025 budget tungod sa GAA. Ato nindakpon si Duterte. Parang focus sa mga tao adto ng Duterte, dili na sa ini ang atong annual budget. That's projection. I-project nimo ang gamayng sala sa usa aron sa ingon una nimo ang imong sala matabunan. Tingali before the great public, okay imong gibuhat. But we have to remember that we do not, inikamatay na to, we will not face the public. We will face God. Sa mga pinaka-crucial sa itong ginabuhi. When the season of Lent is an opportune time of grace, nga kita mututok baliktanaw sa atong kaugalingon. Kinsa totoong gidaot, kinsa totoong gilibak, kinsa totoong giutangan, ato nang bayaran. Dili kay makasala na hinuon ang giutangan. Sig paningil paghuman nga wa mo kay kwarta oy. Pero gi kang nag-shopping. Sa na padre, kadako anang sa nag-enjoy kag shopping, pagkahuman ng imong gihulaman, wa nimo bayari. O sa may naa sa Biblia, siya nga makaangin siyang isig kaingon sa pagpakasala. May pibutang nga galingang bato yung liog, itambog di aspersize. Kaysa dihang naningil ang imong giutangan, naglagot nimo, nakasala tungod nimo. Ikaw nakaangin, nganong siya nakasala. Muna ikaw mo'y ilabay ngadto sa dagat, simintuho ng imong tiil, pero di na kamo gimaw pa. So kung ang nangutang conscious sa iyang gibuhat, tinihinay-hinaya na niya, tiguman ako ni, kaysa pagpangutang raman ako, dako kay kong ngisi, akong mata murag mata sa itoy, nga nagpakiluoy, Mari, pahulama, yung taong ko, Mari, panahosting bayad, imo lang ingnon ang nang ningil nimo, wa ko'y kwarta, tinana lang ka sayon, sala ng dako, ha? So sa utang nga nanimba ron dire, sala ng dako ang di pagbayad sa utang, kang imong giutangan, imong gi-lead into committing sin. And the stipulation of God is very clear. Siya nga makaangin siyang isikyon sa pagpakasala, may pabutangan galingang bato ang iyang liog o gitambog sa dagat. Sagdi lang, pader, nangutang ko ron, pader, niya ako kabayad, namatay naman akong giutangan, pader, amo na'y worst. Kung namatay ng imong giutangan, asa makaubayad? At doon ni Mosnitso nga, pray. Bangon ko no, pray, kung ibayad ni pray. Wala giingon nga sa buhi pa nga nung wala mo ni bayari. Magunsa man ng berde nga balili ko ng kabaw, patay na. So, doon nag-congruence, berdeng balili, buhi pang kabaw. Dili kay patay ng kabaw, dadaan imong berdeng balili. Patay na imong giutangan, anak pa nimo dadaan sa imong ibayad. Nonsense. Muna makisunan, why kumo? Sa pagtutok kanunay sa atong infraction atubangan sa Ginoo, sa atong mga sala atubangan sa Ginoo. Kay way lami ang imong pagtambong sa misa, sige lang kag pukpuk sa imong dughan, akong sala, akong dakong sala, niya sa tinuod wa di kakasabot ni ana. Grace is when we receive something good we do not deserve, and mercy is when we are spared of something bad that we deserve.
Haliyog manindog. Magambog itang adus sa maayo maluluyong Dios nga nag-alim ug nagpasaylo sa nato mga sala, moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan mutuman sa iyang tahas sa pag-alim sa mga pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno moatiman ug magpakabana sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga makakita kita sa atong mga kasaypanan ug hunungon unta nato ang pagpanghukom sa mga kasaypanan sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nagmingaw ug ang mga nanag-antos makakaplag og kaligon og kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mitaliwan na makakaplag sa tunhay kalinaw ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Maluluyong amahan, kini mapagampo pangamuyo nga mong idala sa imong tubangan, nagpadayag sa mga kikinahanglan o magilauman, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawa tao Ginoo, hiningamo ang agasang timaan sa gugma, sa gupaog sa kusa. Kiniparang, kiniminong, ginamasang kamot sa tao. Bunga sa mong pangaliyang ihatag na tanamo o langit nung Ama. Mga igsoon, pagampo kamo, arad nga ako kini sakripisyo dawaton na sa Dios, amahan makagahom sa danan. Huwag tanuntas, kinuwan sa kipisyo, kita sa imong mga kamot, alang sa dahil kumay siyang ngalan, alang usab sa itong kabuslanan, ug sa kadugyang santos ng simbahan. O Dios nga maluluyon o magahom sa danan, nangamuyo kami pinagi ni mga sakripisyo gasidya sa dugo ni Kristo, ang mga sala sa iyong mga alagad nga nangamatay, aron sila nga imong giugasan sa tubig sa bunyag, dili mo hulungag hinlo niya sa baghatag kanilag pasaylo kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo, ibayaw niyo makasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa danan, angay matarong gayon nga pasalamat kami kanimo kanunay ug sa danang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Siya maong kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan, ug ang pagabanhaw sa maminatay, ug busaban sa makasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon sa nang adlaw sa mong kinabuhi, sa bag-awit sa imong himaya, diya sa kaawit sa wayhuno nga pagdaig sa bagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, puno ang langit, yuta sa iyong himaya, usakana, usakana.
sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos, ikaw ginawang tuburan sa langga Santos, ipadalangin mga Espiritu, aron magsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha sa iyo og pani, pasalamat kanimo, mipikas sa mga taningadto sa matinunan ug miingon, dawata kini nga tanan ug kana, kay kini mao kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, ni masalamat kini bagusap, mihata ning adto sa matinunan ug miingon, dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik uni. Araw maghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, nagahalad gamay kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mga tubang o mga alagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinamdamay ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinamdamay sa pamaigsuon nga nangamatay, malauman nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kamadaygon ug amoy kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magambo kita ngadto sa langit ng amahan, atong gamito ng apulong itudlo kanato sa manunubos diya sa bagingon. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot diri sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na napasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa nang kasamok, samtang napaabot kaming malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa imo man gingharian ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang ang mga sala, kundi libagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, Nasa ipakita ta karon ang atong panaginig sa unay.
Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dako angay makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang o gamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Reminder sa dili pa mga lawat. Sa atong pagpangalawat, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagalawat pa. Humanog luhod, mubarog, pwede na ibukah ang baba, samtang ipagawas og dyutay ang dila, aron dawaton ang lawas ni Kristo diha sa dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendito or praying position. Human og dawat sa lawas ni Kristo, mubalik sa lingkuranan. Salamat. Magampo kitang nangamuyo kami Ginoo, ihatag ang imong mga alagad nga nangamatay, magatapon nga na sa pulayanan sa kahayag ug kalinaw, kaya lang kanila among gisaulo kining sakripisyo sa Eucharistia, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, with a ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Amen. Saint Jean Marie Vianney, Pray for us. bulahan ka daw ng amatay diya sa Ginoo, itugod ang pahulay sa lagikan sa mga kabudlay, kaya ang ilang mga mayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo, Kung kahayag mo ay pagkapalaw mo na nagunta kanila hantod sa kanturan. mapahulay nga sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag o makalag sa mga magtutuo nga nangamatay na, tungkol sa Diyos nung kaluoy, mapahulay unta sa kalinaw, Amen. manglingkod sa makadiyot. So alang sa mga dili parokyano nga nagsimba, nga karon pa po nagsimba, so tinaw man kayo pag-announce kanina, ang instruction before mga lawat, mao na nga ayon nalag-in sister og tuyhad sa imong kamot. Niingon man ang ga-announce nga ibutang imong duha kamot diya sa imong dughan nga nakabindito. So put your hands together before your chest and receive Jesus direct to the tongue. So simple naman kayong pag-announce ganina. So ang announcement mo na magiya kanato.
Kay kung walay magiya nato, pataka ra kita sa tong buhaton. Cardinal Vidal used to tell the priest, labi na kami nga mobisita kung dunay tuyo pamahaw, ang iyang isulti ra gyud nga when you are before the table, ayaw lang pag short pants, ayaw lang pag sleeveless. Respect the food nga gihatag sa Ginoo nimo. How much more kung magsimba ka? Respect. Jesus nga mo'y gihala diha sa altar. Ano ka ng atong sense of priority ba? Dili man ingon nga, namadlong daw ang pare. Nagiya ka nimo. Tinuod nagsimba ka, pero wala man ka maghatag sa imong sakto nga ihatag niya. O sa kapari ni badlong sa iyang assistant. Ngayon siya, kay iyang assistant, basta magmisa, magsinilas. Kanang barato na kaiba ang misa. Di ko na sakto angay. Kay seminaryo gitudluan black shoes with socks. Muna itudlo seminaryo, pero ini kapari na taas masungay. We're always praying for the priest. Now, gibadlong sa usa ka kura iyang assistant, buhi maning kuraha si Father Love. Naingon siya, do, nganong inigmisa magsandal, magsinilas man ka? Itubag mga assistant nga, namo ko'y samad gudre? Okay, nakay samad. Pero ganina sa tinisan, nagsapatos lagi ka. Kaya di man pwede magduwa og tennis nga magsinilas. So nganong nituman ka man? Unya kung magmisa, magsinilas. Muna, ang sense of priority na to. Kung makita unta nato ang saktog angayan, muna'y nindot sa tong panaw, nining panahon sa Kwaresma. We know how to give to Him the best. Usukan niya to ang mga assistant ni Father Love, di nagyod magsinilas kung magmisa. Ulaw man siya. Ngagiingnan nga, ganina nagtennis lagi ka, nagsapatos lagi ka, naman kay samad ka ha. Unya inigmisa, magsinilas raka. At least, na mga pare nga naay nerve nga musulti. Bahalag sabton sa iyang assistant nga istriktuhan ni kong kura, oy. Kay siya kulang man sad sa nerve. Kay bao siya, unsay sakto isulob magmisa ang pare. Pero ganahan gid siya nga kanang free ko unsay ko isulob. No, there is a proper nga unsay isulob nimo kon magmisa. Kung na Santo Papa, ang isulob Santo Papa pula nga sapatos. Pero karon dili na magpula ang Santo Papa, musulob na pud siya sa itom nga sapatos. Muna nindot po ni nato nga ma-imbibe kining gamay nga disiplina. Kusog imangon sa really sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan, pero wa gini gi-implementar. Muna sa ikaunlad, dili lang sa bayan, ikaunlad nato sa kagalingon, sa pagpanaw, balik sa Ginoo, disiplinahon nato atong kaugalingon. Nya atong ingnon kada buntag, send me back, Lord. Send me back, Lord. Dili lang sigsagid og send him back. Atong kaugalingon, send me back. Ipadala ko pagbalik nganha kanimo, Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo man kaninyo, manalangin ng Dios, magahom sa tanan, ang Amahan, kaganak, kag Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.